Gisno na. Gisno, agulan na. Uy. Ay, pinom kayo nak. Pino pa kayo eh. Psst, sapa. Uy, nagisno na. Nagisno, men. Dak. Kalo di Kiyumi. Na dito pangita ng kalo ito. Ano, dali. Dak, ayos eh. Pagkawas na nak, may kalo si Kiyumi. Dali, baka may kalo si ate. What did you touch? Trawa yung ulo na. Trawa, nagka-ayos na. Saan dyan kang mami niya? Ayaw na, nak. Tawa dito sa lamisa, sa sala. Gusto ako nakalo. Eh, sa ipasilong. Ayaw sa ikon, ti. Si ate, di magkasabot. Ayaw sa lagi, ti. Ayaw sa ate. Kaya walay kan pandong ba? Pero hindi lang na ko. Pastila di mo, ti. Ikaw na pangita dito. Ti, wala kita kalo. Sa taon. Grabe naman yan. Ay, kalo. Yung sabi na yun na, oh. Ang sabi na yun na, oh. Kalo Ano? ba rin nga ng Kiyome? Ang sa... Yung kagkalo ni Kiyome, yung kagkalo ni Kiyome. Ano ko, pangitag kalo. Rando ni Kiyumi. Oh. Daw, pero wala ka nagmas. Nakay kalo, pero wala kay mas. Oh, saan naman na? Nga naman to, tato. Diyo? Oh, nagtiniit sa pag yun. Ha? Wala na, sabaan lang kayo si Kiyumi. Tara na! Dito na, dito na. Kato sento kasumi, dali. Wala nang Snoopy. Palablab di sana kasumi na. Ganina kagibigyan. Gay. Wala na yun, wala na. Wala na. Wala na nag-snow, man. No. Wala eh. Tubig naman. Ay, sana, Ate. Tara na, sulod na to. Tugnawa eh. Kaya. Tara, sulod na to, ti. Dede. Wala naman nag-snow. Pino kayo eh. Inig. Ubus-ubus kaya tubig na. Ay, katugnaw. Tara na. Tara ba? Ha? Tao niya, napod. Tara, sulod na, dali na niya na. Yan na. Psst, sulod na. Yan na, napod. Hindi mo kusog. Ha? Sabi ni Sam. Bye-bye. Dali, pati. Katugnaw. Dali na. Masaya tayo. Gina. Saya tang upat. Huy! Pastilan ni bataan ni Mapi. Angkat. Na. Sige na, saya tayo. Sige, kita upat. Sige. Sige, practice na. Sige, tuloy sa si ate mo minak. Sige, dili na tao. Sige na. Wala ka na kasumi? Ha? Sa'yo lang, ano? Sige, te. Ha? Sige na ba? Sa'yo ano? Pakiyot na na. Kung saan mo pakiyot na, sige na. Sige na. Sunod kayo si kasumi. Sige na. Saman. Pagpakiyot na, sige na. Pakiyot na. Pwede mo ba? Ha? Sige na. Kasumi. Kung saan magpapugi? Look at mommy. Isa.
Unsa pag ma-cute, be? You know? Unsa pag ma-cute? Kalat ka mong gunulaan. Sige na. Dito na mo, dito na mo. Dito na mo. Ha? Kata, unsa na nga sayaw? Igo ka sa bangko. Dito na, dito na, dito na, dito na. Di. Unsa nga sayaw? Sige na, kami na doon natin mo, baby. Okay, tanaw na to, tanaw na. Sige na, tuloy sa Siti Movie. Dito na, dito, i-close na na. Sige na, practice sa Siti Movie. Stand up. Sige. Sige na. Sige na. Sige, Ti. Sige. Diyan na, Bi. Kamu rin tulo. Sige. Diyan na, balik mo na. Taro nga ha? Ayaw pa alas ni Han. Sige. Ayan, nagpagkas ako. Nag-action ako daw. Si Mayumi, no? Hintin. Kasi na niyo yung isa, Sige na, okay na. Sige na. Tapat. Sabay tayo, dali tayo. Sige na. Sige na, sabay na. Uy, laro. Sige, kita. Sabay ta. Sige na. Diyan ako yung plastar ni. Ay, ikaw mag-video din rin, Beo. Ay, ganyan lang kayo, Be. Isa. Cendara. Atras itu, Be. Sige na. Sabay na ta. Lamay. Sige na. Yeah. Ano? Simplihan lang. Yan na. Lang ang kuhan. Cendara. Ano ni? Di ba natin mo, Be? Di ba natin mo, Be? Ano? Okay. Sunod ka, pagkabalo na ta, natay ka ng kuhan. Sana, chin-chins ito ba kuhan? Yun na. Hatan na lang siyom. Sige na siyom. Digo. Sige na. Kaya, dahil, mag-anak ka dali. Mag-anak ka dali. Ikaw dali pagka. Ha? Mag-anak ka dali. Ano, gawin ka lang. Saan ito, Be? Ano ba? Okay. Saan to? Dili ka para magkuhan. Anak ka. Kung sa'yo stepping anak, di ba? Anak ka dali. Buntikan ka. Ako po, anak ko dali. Sige dito ka. Pulihan mo. Puli na. Tigtuyok ba? Pag-ana dali, ha? Sige. Ikaw, Be, ha? Tunga lang ang pirmi, Be. Pag-ana, sige. 5, 6, 7, start. Okay, anak ka, Be. Tunga lang ang pirmi, dito ka tabang. 5, 6, 7, start. Sabay ito. Dili ka, 5, 6, 7. Tapos kung magbangga ta. Magbangga man. Anak man na siya. Dito man ka siya magbangga. Asa mo ana, diga? Okay. 5, 6, 7, start. Tindada. Ana. Ay, sige, ito sa nasapan. Doon magutugon. Ay, duha no? Tama na yun. Sige. Yeah, sige. 5, 6, dito nga kami. Sige, 5, 6, 7, start. At abang mo ka. Ano ba? Ano ba Dili. Ano mo ito? Kaisa Roy. Dili ko duwa ko ay. Tara. Kaisa ano? Kaisa mo na. Sige. Awa. Ay, kaduha gani mag-inana. Sige, kedua. Sige, balik. 5, 6, dito ka kami. Ati! Isa ka ba? Okay, 5, 6, 7, start. Dito ka. Ani? Dito na ka. Atras. Tapos? Pagana, dito ka.
Mana ka? Di 5, 6, 7 start. Cendada. Anak berkenaan apa? Dituyok siya. Bagaimana mo nakuha? Ako ah. Ha? Masih lah, 5, 6, 7 start. La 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 la. Dito na buka, ano buka? Tutuyok man, di ba? Ay, pag-ana din mo dahil diri, anong ta diri? Dapat diri dapat ito no. Sige na, wala. 5, 6, 7 start. Alam nga na mag-1, dapat Eh, man ta. dito yung nga ni. Tutuyok lang gani. Ano ba ito? Sige, be. Sige na, sige. Bakit ba eh? Magsa, 5, 6, 7 start. Dili buka. Tutuyok naman ta. Ano ta? Mutuyo ko. Di, ano, XX na siya. Dili. Anak. Oh, Mas maanak. oh, Ako. ano lang. Anak. Sige, dili buka 5, 6, 7 start. Ha? Dili na buka tagan. Dili de anak de. Oh, okay. 5, 6, 7 start. Tuyok lang. Oh. Mami ka ano? Tapos. Ay, napulit yung ano no? Gani, pero ikaw doon mo. Ano ko. Oh, gano'n. Mami gala. Ikaw sa ako ni. Kinabaog mo. Uy, Di mo gano'n. magkaon. Eh, iyo. Ay, nataot na ng video. Imo Ala, mag- mata atin bebe. Ha? Ala, atin bebe. Saan ba nakita man kagay? Di ba talaga? Hanap na lang. Wala. Ay, ika na siyom. Ika na siyom. Kira, 5, 6, 7 start. Okay, kamu dua. Tendada, tendada, kira. Terus nggak, T. Oh, terus nggak B. Okay, balik ka. Ya, sige. Kimbut B. Ano? Pag mo sa'yo, sabi ano, awa. Dari tahu, ayo. Diri. Ye, tanawa sila dito. Ano? Ano, bro. So, awa. Di ba? Ano, bro? Di ba? Cinta, ikaw na be, kita dua be, ano be? Ah, tawag be, kimbo jud dia. Ano be? Be, yo. Play. Cinta dah. Ki. Kimbot be. Love you, B. B. Oh, kamu dulu dapat dari mami sige. Sige na. Last. Last anak. Di naman sa timumi, B. Undang na tayo. Last, akan na ta.